Sa atong episode karon sa Weekend Review, gamit ang Food for Work program sa Municipal Social Welfare and Development Office, nagpahigayon og Barangay Disaster Preventive Operation. Lakip na ang tree pruning, declogging og community cleanup gikan sa Pebrero 26 hangtod 29, 2024. Ang mga benepisyaryo sa programa naglakip sa mga lumulupyo sa mga disaster-prone zone sa hagna nga nagatubang sa mga risgo sama sa pagbaha, pagdahili sa yuta nga dulot sa pag-ulan ug pag-alsa sa yuta. Ang mga hingtungdan nga mga barangay mao ang Kanupaw, Barangay Bungamar, Barangay Ipil, Kantagay, Alihawan, Naatang, Tubodmar, Larapan, Nauso, Pangdan, Poblasyon, Pahina, Luok ug Kanuba. Adunay kinatibuk ang 493 ka mga food packs ang naapod-apod alang sa duha ka adlaw nga trabaho. Sa termino sa pagpangandam sa katalagman, mahinungdanon alang sa matag kahibalo ug pag-apil sa hagnaanon. Ang Food for Work Initiative nagpamatuod nga gikinahanglan inabagan usab sa makanunayong suporta ni Mayor Joseph Aranyola. Sa laing bahin, niadtong Marso 4, 2024, ang Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program kon DSWD SLP nagpahigayon og orientation para sa Memorandum Circular Number 07 Series of 2003 sa revised SLP guidelines nga gipahigayon sa Captain Goyo Hall dito sa Municipal Building. Ang orientasyon gipresentar o gituki sa Implementing Project Development Officer 2 nga si J. Bay Cañete o Christopher Anuna, CPDO 2 o gitambungan nila na Williard Bukil, PDO 2, Alma Acera, MSWDO, kauban ang Municipal Action Team members sa Pantawid Program sa Hagna, Municipal Administrator Teresa Gina Ranan, JASMED Representative, MPDC Representative, MAO Representative, ISB Staff o Vice Mayor Chipisto Pagar Jr. Sa laing bahin, niadtong Marso 7, si Mayor Joseph Aranyola nakigtigom sa mga Barangay Nutrition Scholar kun BNS gikan sa tanang 33 ka barangay sa Hagna dito gipahigayon sa Captain Goyo Hall Municipal Building. Ang katuyuan sa panagtigom mao ang pag-ila o pagpasalamat sa kakugi o dedikasyon niining mga scholar sa pagpasiugda sa nutrisyon sulod sa ilahang mga komunidad. Isip usa ka lihok sa pagpasalamat ang matag BNS nakadawat og 4,500 pesos isip honorarium alang sa ilang talagsaong pagpaningkamot sa unang kwarter niining tuiga nga gipang-apod-apod ni Special Distribution Officer George Madrona. Kini nagpaila nga nagsilbi sa testimonya sa pagsalig sa LGU sa paghatag og bili og pagganti sa kakugi sa mga nakatampo sa pagpauswag sa lungsod sa Hagna. Sa laing bahin, ang bag-ong gitudlo nga Regional Director sa Office of the Civil Defense kon OCD Region 7, Joel Sevilla Eristain, may courtesy call kang Mayor Joseph Aranyola sa iyang opisina niadtong Marso 8, 2024 atol sa pagbisita. Ang duha ka mga lider naghisgot kabahin sa pagpadayon sa pagkigtambayayong ug kolaborasyon nga gitumong sa pagpausbaw sa pagkaandan sa kalamidad sa mga dapit nga peligro, labi na ang pagtutok sa pagsulbad sa mga isyu sa pagdahili sa yuta, sa mayana ug uban pang mga dapit nga huyang sa Hagna. Ang mayor mipadayag sa pasalamat sa suporta nga nadawat gikan sa OCD ug gipasiugda ang kamahinungdanon sa padayon nga pagtinabangay aron mapalambo pa ang pagkaandam sa kalamidad ug mga kapabilidad sa pagtubag sa munisipyo. Sa laing bahin, niabot na sa dugay nga gihandom ang mga kabaw nga gikan sa Department of Agriculture. Uban kang Chief of Staff Anthony Aniscal atong giadto ang maong pag-deliver sa mga kabaw. Na hidangan tagyo dire ang pasuna nga 5 ka mga kabaw sa atong facility sa Eco Park. So atong dakong pasalamat nila, labi na gyud po sa atong Mayor Clovis Hagna at Mayor Joseph Aranyola o ang atong Municipal Agriculture Officer Ma'am Wendy. Unsay ikasulti niyo ma'am ganian atong mga kabaw sa atong Eco Park? Una sa tanan, pasalamat dito sa atong mayor na madyo na ning kamot na makaangkon tag ingani nga mga project. Unya first in Hagna ni nga dairy Carabao production, so medyo challenging but still gi-take on ni Mayor ang courage. So kay wala man ni sibugi ni Mayor, so kami pod nga taga Agriculture Office kauban ang atong livestock coordinator maisugod mi og inspired sir sa atong partner sa PCC nga alimahan kining resources
mga gihatag ninyo dinhi sa among lungsod sa Hagna. So once again, daghang salamat po sa atong partner agency, ang Philippine Carabao Center, labi na sa atong center director nga si Ma'am Dina Lukulan nga wala magbakuli nga ni hatag sa iyang suporta po para makaangkon ta ang mga project. So ang atong livestock in charge, Ma'am Joanna, asa ko may kasulti mo, ma'am? Kami sa Municipal Agriculture Office nagpasalamat ni Mayor kay first time gingan ni Ma'am Wendy nga first time ni nahitabo sa Hagna doon na tayo mga dairy Carabao. So atong paningkamutan sa atong opisina kauban ni Mayor nga ato ning malampuson nga pagahimuon nga manindot ni og mudaghan pa ning atong mga kabaw diri sa Hagna. So atong kuhaan po og jutay nga mensahe ang atong mga gikan sa Philippine Carabao. Sir, paila-ila sa imong kagalingon, sir. May palis na tuntanan. Ako na si James Alvin Torres. At ako ang in charge sa DHB kung Dairy Herd Build Up Program. So, ang among kabaw is mauni. Hindi makabuok among gi-release kay mo mag-ingon sa among director. So, kining among kabaw is nagdalami og kung sa og tulo ka buok contest. Then naiduhan na to nga dili contest pero kanang isa na to is na-undergo na siya og AI na to. So, ato lang kung natay technician diri ato lang siyang ipasubay kung napasudlan ng gid siya. So maghinaot tunoy nga unta maatiman ang insakto ang mga kabaw para sad nga mudaghan sila. Thank you. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga kawani sa Hagna Business Center sa gipakita ni ining pagkamatinud-anon. Mga higala, mayong adlaw kaninyo. Aniya kita karon kauban ang atong kauban sa buhat nga na-assign dito sa Hagna Business Center, no? Si Sir Juvencio Cadilinya. So atong isaysay kung unsa ang iyang kasinatian dito sa merkado nga mahimong dakong panghinaminan, no, ilabi na sa mga atong mga kaigsunang hagnaanon. Nahitabo ni nitong January 12, 2024 alas 2 ngadto sa alas 3 sa oras nga kakita ko og kanang plastic na may sulod nga kwarta. Isip protocol sa among merkado, ingon namo ni Sir Roland nga unta kamong mga kolektor mutabang mo og kanang kuan sa kalimpyo sa merkado kung naamoy makitaan nga mga sagbot isip mga silupin yana nga mo punit mo yana aron mahipos og kini matago ngadto sa kanang basurahan. Motong nakita ko og kanang plastic nga naisulod og kwarta. Motong Bisa dapit ta, sir? adto dapit sa banda sa Pantalan nga nay katong ikalamadyan sa una nga demolish na karon ipalin na sila ko sa bag-o nga building sa annex nga dito dapita dihead to ang kwarta nga na og nga nagisud sa silupin. Niduol ko ngadto sa guard sa PPA yung nakikuan ko niya nga kinsa ba kay tag-iya daning kwarta nga nay natagak dari. Moto niya niyon po ang guard nga wa mapupukay ba dari hindi may dahang tao dani pero wa mo pwede niingon nga kuan kanang nawad-an og kwarta. Nangitag kwarta. Motong diya may usa ka driver sa kanang Baobao nga taga Garcia. Miduol na ko niingon siya bay basig mao nay kwarta na sa ako kanang igsuon nga mangumpra ron. Nga mato ako giingnan nga Wala nimo gihatag diretso. wala na ko gihatag ng kwarta dito kay wa mo hibog siya bagyo tag-iya. Motong akong giingnan siya nga dua imong igsuon kay maghuwat lang ko diri. Nga motong iyang giapas nga to sa merkado. Nga pagbalik nila nagdali gyud ang tiguang taon kay senior citizen naman. Niingon ako nga doy ako gyud ang kwarta doy. Motong niing ko og imo ni ma'am dili sa nako ihatag ditso nimo kay ato sa ning i-booking kay isip empleyado na may protocol nga iadto sa nit sa opisina i-report pa ni. Motong kuyog lang nako ngadto sa merkado adto ta sa opisina. Motong ni kuyog siya og dito nag-abot mi dito ni Sir Roland. Niyon ko ni Sir Roland na sir na po nakita nga kwarta ahon ning in reason nimo kay kanang naman po ni claim dari niya wa di ko sure nga siya bay tag-iya. Motong niyon si Sir sige. Moto iyang gi-interview muna ang katong tag-iya sa kwarta nga. Iyang gipangutana og ikaw bagyo tag-iya ani og kay bawa ba kag amount dani sa imong kwarta ilang amount ani. Niyo man po nang tiguang wa magyud ko mag-ihap ana sir. Kanang igo ra man nang gihatag sa akong bana
Kay ako ba natag-iya mapuro ka ng galingan, galingan sa Umay, sa Garcia. Ang iyang panganad tong tag-iya nga sa kwarta nga senior citizen si Guillerma Dahan Tagyar, taga Garcia, Datag Garcia. Na. Matong ningon si sir nga okay o makakakibaw sa amount pila ni kantidad natin ato ning ipon karon So gihap yun, actual. gihap actual yun gihap na daghang nakita mga empleyado po na desmet kanang opisina nga nagtan-aw po ni sir matong gihap ni sir yung tanan hangtod nga iyang gikwintada tanan niabot kini og 14,510 nga kwarta kantidad sir dako gyud sir Pero wala gyud siya mga nga taguan na lang to nimo kay wa gyud sir kay murag Panalangin na. madluoy po ko sa tag-iyada ning kwartaha nga no. para asa niya gamiton motong ningon ang tiguang salamat kita sir kay mo nakitaan kay salain pa ni murag di na ni mabalik na ho ningon dito So sa laktol nga pagkaistorya na uli gyud sa tag-iya ang nawala nga kwarta no. Dako gyud puto nga kantidad. luoy ba sa pero ang tag-iya na mawad-an kay nga na kantidad Tinood. No, sa mo mahigala no nagpakita gyud no nga ang pagdisiplina sa mga empleyado sa LGU Hagna pinaagi ni sa atong halangdong mayor Mayor Joseph Ranyola nga makita gyud nato no ang bunga sa pagdisiplina nga bisan ang mga empleyado nakabaton gyud og pamatasan kinaiya no the honesty matud pa nila is the best policy man so makita nato nga ang pagka-honest sa atong kauban sa buhat diha sa merkado no nga ato gyud nang mahimong nga panghinaminan no sa ato ang kinabuhi. So salamat kayo sir padayon sa iyong pagka-honest no congratulations. Hangtod sa sunod din ngayon, daghang salamat sa inyong pagtanaw.